Midangop sa Brigada Davao ang usa ka Sonia Edulantes, 60 anyos, residente sa Mulig Turil, Davao City, aron mga og tabang alang sa iyang igsuon nga si Edith Edulantes, 59 anyos, nga kasamtangan nag-anto sa sakit nga brain tumor. Sumala pa ni Sonia, nagapangayo siya og ginabang sama sa bugas ug pagkaon aron masuportahan ang panginahanglanon sa igsuon, samtang siya mismo ang modiskarte sa pagpalit sa tambal nga labihang gikinahanglan ni Edith. Dugang pa niini nga gikinahanglan po usab nga ipalawom sa MRI ang iyang igsuon apan tungod sa kakulang sa pinansyal wala pa nila kini mapatuman. Tali wala usab karon sa ilang kalisdanan, usa ka food packs ang gitunol kang Sonia, isip ini siya nga hinabang og pagtubag sa unang panginahanglan sa igsuon niini. Siyempre kalipay nga hindi man lang ko mauli nga luhaan nga nakoy mabitbit para sa iyaha. Kay siguro kung makasweldo mi panipang October may bawi karong 15 pa katunol man lang ko bisan mga prutas bisan unsa lang basta naa pero karon wa mo koy napalit og bugas kani sa akong ito sa iya ako na kay blessings ni para sa iya. Salamat kay sa mga brigada listeners no sa inyong mga tabang sa pag-share sa mga blessings diri sa istasyon sa brigada. Salamat aning food pack na gikan sa inyong mga kasing-kasing ni tanan, although sa Ginoo gikan ang tanan kay wa man joy ato. Pasalamatan ako ang mga instrumento nga mga tao nga nag-donate o naghatag ani gikan diri usab sa brigada. Salamat sa inyo, God bless us all. Luyo sa kalisdanan, naglaom gihapon si Sonia nga pinaagi sa pag-ampo o pagtidabangay sa mga katawhang dunay malumong kasing-kasing nga makabuot sa iyang igsuon nga si Edith ang kahigayunan sa pagkaayo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.